na bay, tama na. Dan, bay. Tay bay. Murag duagi itong duharon ri ba? Ano man? Kulata ko tong ning adlaw gitabangan to kulat. Giayo ko kulata ba. Kada kog lawas mo gikulata ka. Duha ka buok gito ko sa ko bay. Pwede uyan kinako. Unya, unsay pa nimo? Muagi to rong duha ba? Makabalos ta to ron. Mubalos sigo bay. Tabangi ko. Sige. Okay ba atong duha? Kumahapon na ko ni agi pud. Kasi mo agi to. Okay ba ato pagtok-on itong duha ron? Kadaog ka to isa dako Ay. to. Kita anda ko braso. Dalo. Murag kini Kaya ka to? kaya kayo. Tay di gyud to pasiluon ron bay. Bigwasan na to ron. Ay bigwasan naton aron. Kutos wag diri ron. Laras na tanan. Pasang luuya lagi. Pantay lang ito pasang. Di gyud to pasiluon ron. Tirahon gyud to ron. Ang tiraan to tanan ron. Aton akong lawas. Gituok ko ato ba. Pir ka dagan lagi nako sagbutan lagi. Oh. Ipirnando po tiradas ko. Tiradas ko. Ana pud ana. Pag yun sa kong bungog mo. Pat ka dagan ako sa bag mo to. Nahadlok kay ka. Ayaw ko hadlok. Ikaw ko nang ko nilalamang di ka mo dagan. Tuk lang po to nimo. Budiga-budigahon po na ko ron. Mabalos juga tong gamay-gamay yun. Sige, basa ka na ron. Wala pa man iagi. Dugaya ba? Basta mo agi dito na ron. Ako'y bahala to, tara na to. Kutundang agi, ako'y bahala sumbag ato ron. Uy, murag morning duha o nagbaktas oh. Enemy spotted. Morning ang duha oh. Anong duha? Oh. Mana lep, ako'y bahala ana. Dan kapayat ana man lawasan kadlukan nimo. Kagagmay. Morning duha lagi. Kagmay na man wangkot mo kadlukan. Oh, mana? Kagmay ukasan dit bantay na sila. Pa agiya dre. Ako'y bahala ana. Sige. Kabantay ka ng duha ka lalaki naglingkod. Kabantay ka to nagiat nga nato ito. Maunay mo gikulata patay taron ana. Ikaw nagsugo sa kwarto. Di ka makulata, di ka magsugo eh. Tay bay nitindog. Tama to ni. Largo ta dili. Ikaw, kursunada man ka. Nalargohon to ni. Ha? Largohon to ni. Total ka gamay anang isa tara. Tara. Warm up to dan like. Ya abig banget panunod eh. Pauna pa kusog Kanay kay ako panunod wala ni ron. sipa na hanap. Anaon ni oh. Kani gamay-gamay ako kay itumuhanan dako kay kaya man kana nimo. Ay Ko kakay. aning gamay-gamay kay gamay ug lawas kunuhay. No. Oy. Sa mundo hara ko dito. Bay, di mundo ha. Ay sa bay istoryahon to ni bay. Ni mo ni nagkulatas ko ba? Kani? Oh, Kaning duha. matalay ka buwak. Sama ni. Yan Ay bay istoryahan sa tani ba? Istoryahan sa tani ba? Oy, Ha? Istoryahon. Ha? Sama ni. Wapo ka jacket bay. Kuha sa Ako sumbag ka. Papaya ka. Ha? Oh? Ayo na bukbukan. Kuha jacket, wapo ka jacket. Ako ni bahala ni kita. Kada yung nagkuwag jacket ako. Barkada day, ha? Ini kabuhi, ikaw yung nagkuha. Balas sila bay. Ikaw na yung nagkuha. Kubuha jacket, kubuha. Kubuha jacket, pop. Gimana ka? Ha? Ikaw? Ikaw? Kuha na, isus ko. Ako may na. Kita mangis sige. Nya, usap pa ka? Ha? Kabe, musa pa ning duha. Ay, musap pa ka? Usap pa mo, ha? Ah, deribit. Hirit. Payat ni mo. Oh, nah. Hirit. Moy nagkulatas ko ito kulata na. Kamu hirit. Di nak bay. Di nak mo sa bay ah. Yang mo bay, maulog.
bay. Ulo. Dakan bay, dakan. Bay, tama na. Dan, dakan bay. Kamu hirit ka? Ano ni undang? This is my favorite part. Pili ka. Sorry, okay. Ano daw? Sana eh. Nagbislita, anak na lang yun. Ay lang mo ka. lakaw, dali lang ta puno para makuha ta yung test ko dili gamay. Namay. Dumdak na ina. Ha? Iba na ka. Yok. Yun ko na yung paano, nagiyod ka. Tawa mo kadong. Dili bakit? Tumbaw lang. Katawa ko sino pa kayo nagkiwalay. Wala. Galing kami magtanong lang doon. Sige, lang ko lang. Sige. Ako may na. Kota ka. Kota ka. Kota makat. Tawa ka Jimmy. Jimmy na katawa Jimmy. Higat. Tanaw god. Unsa ba tuyo mo bay? Kansa may, dol dire may. Okay. Isa, alas sa mundo ah. Sige, tuslok dire, tuslok. Okay na na. Okay na, nagkuha na, nagkagunitin na lang. Nandili mo na. Okay. Mo ni nga. Madaw. Dili nagdapit. Katawa. Bubuli, dudong. Una ko ba, si May nag-video. Wala na kurutan na sulod sa video. Kaya lang. Sulod, boy, sulod, boy, sulod. Nakita, may tanan dire? Oh, Kuha na, si, pre. Ah, wala ko rong